Kung usa ka kaginikanan karon nga na problema ka sa imong mga anak kay buluyago na, mao ni ako ma-advise nimo. Dili gyud makasulbad ng sige tagpangasaba, pamalikas, pamuyboy, atong tunglohon pa kay mosamot na sa sitwasyon. Ang makasulbad ni ana ipiko ng imong mga tuhod, dangop ug ampo sa Ginoo. Kay diya sa imong pag-ampo, ang Ginoo ra gyud makapausab sa iyang kinatibuk-an. Diya sa iyang nahuna ug kasing-kasing. Nganuman maog sige kag pangasaba, mas ang yawa kanunay magsulsul sa batang magpabuyag nimo kay nakita man sa yawa makasala sad kag apil. So kinahanglan alkontrahan nimo ang buhat sa yawa pinaagi sa pag-ampo. Kay sa imong pag-ampo mapuy-puy ang gahom niya sa paghatag og kadaot sa imong anak. Munang ampo lang gyud. Ug diya sa imong pag-ampo ayaw pod ibutang nga inipangayo nimo sa Ginoo, sili mo pidya halang dayon, kundi process of time. Ayaw hunong sa pag-ampo hangtod mo abot nga ang Ginoo magbag-o na sa imong mga anak. Dayon ayaw si kasab i-reverse, pakit agugma kay diya nga paagi maluyag yapon ang mando sa yawa. God bless igsoon.